sa dihang kita mapakyas. Mikias Kapitulo 7, versikulo 8. Ayaw pagkalipay bato kanako o kaaway ko. Sa diha nga ako mapukan, mubangon ako. Sa diha nga ako mulingkod sa kangitngitan, si Jehovah mao ang kahayag alang kanako. Walay lain gawa sa Dios nung gahom, ang makapabag-o sa kasing-kasing sa tawo, ug makapuno sa mga kalag sa gugma ni Kristo, nga magpakita sa iyang kaugalingon uban sa gugma alang kanila nga iyang gipakamatyan. Ang bunga sa Espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pagkamay ng tuson, kaayo, hugot nga pagtuo, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon. Sa diha nga ang usa ka tawo makabig ngadto sa Dios, usa ka bag-ong moral nga panlasa ang gisuplay, usa ka bag-ong motibo nga gahom gihatag, ug siya nahigugma sa mga butang nga gihigugma sa Dios. Ang gugma, kalipay, kalinaw, ug dili mahulagway nga pasalamat mulukop sa kalag, ug ang pinulungan ni adtong gipanalanginan mao, ug ang imong pagkamapuangoron nagapadako kanako. Apan kadtong nagahulat sa pagtan-aw sa usa ka mahika nga kausaban sa ilang mga kinaiya, nga walay determinado nga paningkamot sa ilang bahin sa pagbuntog sa sala, madismaya. Wala kitay rason nga mahadlok samtang nagtan-aw kang Hesus. Walay rason sa pagduha-duha, kundili nga siya makahimo sa pagluwas sa tanan nga moduol kaniya. Apan kita mahimo nga kanunay nga mahadlok, nga ang atong karaan nga kinaiya mulabaw pag-usab, nga ang kaaway magmugna og pipila kalitag, diin kita mahimo usab nga iyang mga bihag. Kita kinahanglang magabuhat alang sa atong kaugalingong kaluwasan, uban ang kahadlok ug pagkurog. Kay ang Dios mao ang nagabuhat diha kaninyo sa pagbuot ug sa pagbuhat sa iyang maayong kabubuton. Kinahanglan kitang mutubo kada adlaw sa espirituhanong katahom. Kanunay kitang mapakyas sa atong mga paningkamot sa pagkopya sa balaang sumbanan. Kanunay kitang muyukbo sa paghilak sa tiilan ni Hesus tungod sa atong mga kapakyasan ug kasaypanan. Apan dili kita angay mawad-an sa kadasig. Kita kinahanglan nga mag-ampo nga mas mainiton, mas hingpit nga mosalig, ug maningkamot pag-usab uban sa duga nga pagkamakanunayon nga motubo ngadto sa pagkasama sa atong Ginoo. Samtang kita dili mosalig sa atong kaugalingong gahom, kita mosalig sa gahom sa atong manunubos ug magahatag og pagdayeg ngadto sa Dios, kinsa mao ang kahimsog sa atong panagway ug atong Dios. Pinaagi sa pagtan-aw kita mausab, ug samtang kita mamalandong sa mga kahingpitan sa Dios nun nga sulundan, kita magtinguha nga mahimong bug-os nga mabag-o ug mausab sa dagway sa iyang kaputli. Pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios nga ang pagbag-o mahitabo sa kinaiya, ug ang anak sa kasuko mahimong anak sa Dios.